Mag-gimag og slice fish porridge. Akong gigamit na rice is sticky rice o brown rice. Akong gimix. Kung nagamit lang ko rice cooker pag himo aning porridge na karon. Nakoy carrots, ginger, gamay nga sayuti o spring onion. Ako lang po na isarkol akong dito sa sobra. Yan. Madi akong slice fish. Nagbutang ko vegetable nor cubes sa akong porridge. Gamay nga salt. Ako nang nabutang akong slice fish. Wala ko na videohan ganina. Yan, lunod na akong carrots, sayuti, ginger. Yan. So, muna na siya akong porridge. Yan. Ready to eat na niya siya. Yan. Ito lang ibutang sa ilalo mga pang-litos. Napag spring onion. Daghan ko spring onion good. So, yan. Then, 1 egg. Yan. Yan. So, muna na niya akong sliced fish porridge with vegetables plus egg.